Mga ka-BG, padayon gyapon atong pasiyaw mga funny video sa internet karong semana. Pagbutyag usad sa mga pasiyaw mga jokes of the week. Ani ana ang short shot ni kani sure kayo nga mohatag natong kalingawan o good vibrations. Ni ana ang atong pinakaunang video para sa BG Buang Agyud. Let's enter the air. Buang Agyud. Buang Agyud! Buang Agyud! Oo, pizza na. Mamugay, ma'am. Sunod-sunod ka. Kamu ba? Kung sunod mo galing mo sa office, before mo mag-ayo, bakit sa siguro? Akin na mga istorya. Wala ko man Pagkatay ma'am. lang mo. Kasama na kasi pwede mo. Magpasa daw project. Oo. Asa ka project? Katong ka-idolize pa, ma'am. Kina-idolize itong hero Oo. ninyo. Wala, uy. Hala. Siguro ito lang. Tingnan yung ko na, ma'am. Hala, sorry kayo, ma'am. Sorry na, sad. Be, tanong ako. Kuya. Isa man eh. Kuya na po, ma'am. Kuya na po. Kuya na po. Kuya? Oo. Ano ba? Minyo na ni. Wala pa, ma'am. Wapo kay kuya. Ulit tao pa. Ay, tao pa, oo. Ano, naguro sa kuya. Wala sa doon. Grabe ka, teacher. Ano si trabaho ni kuya po? Atagyan nag-SM mo, ma'am. Ano ba? Hmm. Sa nagtrabaho mo din gina-idolize. Ina-prioritize mo niya, pamilya. Mhm. Sige mo kuya, no? So, ako na contact number din eh. Hala, Agay. hindi ka, ma'am. Lagi na butang. Hala, sorry Oy, ka. pero butang. Hala, wala lang. Communication ba? Ano na? Ah, sige, ma'am. Ako na yung butang niya. Ah, sige. Si teacher, mo score pa gyud si ma'am teacher nanawa pasumangil sa kusuko pa sa kay na late naman nagpasag ng estudyante pero asa kay balo ang hero day sa estudyante is yang kuyang perting kagwapo pogi kayo. Nangaya din siya na number ani ma'am. Ito ring number ma'am. Teacher ha. Grabe ka teacher. Mo na tong mga frontliner po nga mga teacher na to. Okay na na usad ready na tong video number 2 para sa BG Buang Agyud. Enter the air. Hala, Dag! Ipadalan ko sa akong afa mo kwarta! Ala, I'm so proud of you, Dag! Bilapod! Ambot ako kabalo kay... Unsa man ni? Uy, dollar man ni. $20. Ano, day, tawagi. Ah, sige, atong tawagan. Sige, birahi. Hi! Birahi, gar. Yeah. Hi. Can I ask What is that? how much the USA traveling to Philippines? What? Hala, day, giwat-wat ko, di ba? Kasabot, day. Ikaw sabi, istorya sa nabi kay Sub, ali. Sige, bi. Hi, Daddy. How much you pass the USA going to Philippines? Na, nagpupuliki ko sa iyang in English, mga kabiji. How much is the going to the Philippines? Pila na pliti di ay. So, mot lang. Murag, ma-afford ba ka to sa kano niya nga iyang ka-chat, ka-video chat. $20 na ganda is 1,000 pesos karon mo nang rate sa atong dollar rate. Oh, muna to atong lagod sa atong BG Buang Agyud. Og diri ra sa natapos. Diri ra ko to pag inyong programa kanunay andam mutabang mga ka-BG.